Mayong adlaw mga katropa. Mo ning pinakaunang adlaw sa Disyembre, adlaw sa pagsaulog sa Pasko. Sa atong naandan, nahimo ng parte sa tradisyon sa mga Pilipino ang pagpanaygon. Ilabi na sa mga higayon nga nagsingabot ang Pasko sa maarong buwana. Apan sukwahi ni atong tradisyon. Kita mo'y manghatag og pinaskuhan alang sa atong mga kaigsuonan nga atong daigunan karong adlaw. So, bani, pininyo. Tay, anaygon minimo tay ha. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Tay, may Pasko tay, may Pasko. May Pasko nimo. Isod di kami nangayo nimo. Kamay mo hatag nimo kay. Ay, tayo sa pangalan niyo mo. Mariano, 73. Tay, Merry Christmas day, tay. Merry Christmas! Salamat kayo. Pinastagahan ko rin yung pinaskuhan.